Na ano po ko'y job hiring nga nakitaan. Gikan ko sa France. Kung pag-adto na ko og France, mao ni ako mga nasinati. Sinati na ko didto katong hiring nila sa Landport. Sa ilang dagat ba? Nag-hiring sila didto. Seaman ang ilang gipangita. Kung dere sa Pilipinas ang seaman gieskwilahan nato buang sa ilaha, graduate lang ka og dicker. Ipakita lang nimo didto ang imong diploma nga nakagraduate kag dicker. Dawat na kanila. Og isa pa, og kabulusad ka mo lang oy. Ikaw diha, ikaw nga nagtan-aw, kabulo ka mo lang oy tapos graduate ka og dicker. Qualify na ka silang gipangita nga tao. Duha ka tao ang gipangita karon sa France bilang isang seaman. Ang inyong trabaho mao ni inyong trabaho. Ang trabaho ninyo ituklod na inyong barko padung didto sa laod. Kung baga, pre-wheeling na siya. Didto na sila mo start pag abot sa laod. Kaon sa ko.